pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng Pastada na day ang usa ka tuig nga plano nila ni Rahim ug mga kauban nga pabuton ang bomba sa usa ka dapit sa Manila. Pila na lang ka oras ug pabuton na ang maong bomba. Samtang dinhi sa Cebu, misuod si Mary sa kwarto siya magkuwang. Naabdan niya kining migamit sa iyang laptop. Bahin sa mga suspetsadong terorista nga ilang gistoryahan. Hilom nga naminaw si Mary. Walang sila masayod nga ang ilang giskutan, maubanay si Rahim nga magkuwang ni Yusuf. Gipahinumduman na usab ni Sandro ang manghod niyang madre, bahin ni Yusuf. Diyang mamauli na sila si Mary, diha day si Yusuf. Og misunod na lang ang ulitaw Muslim padung silang Mary. Unya mo ilang hiabdan si Sandro nga nagtanaw sa balita sa telebisyon. Magarit, igsuon, niya ang laing sumpay ning bag-o og lahi ng sugilanon. Si Mary o Yusuf. Gusto may balita sa TV, sir? Kadagang ko sa patay, sir. May bomba nga dibutos Manila, Yusuf. Buhat sa mga terorista. Diyos ko! Kaluoy sa mga patay o mga angol. Tanawan niyo ang usas mga binuhatan ni mga tawhana. Gamit sagop sa sayop nga pagtuo. Husto kay ka, sir. Admitido kay ko. Mao ilang gituoan ni mga tawhana ang sayop. Ang inusab nga paghubad gikan sa husto nga pagsabot ug paghubad ngadto sa sayop nga paghubad ug pagsayop kung unsa kabalaan ang gituoan namong Quran. Wala ka na ko, ma. Oo niya, may kaon ka na. Oh, mana. Mary, kamo na may boss itong bisita, ha? Yusuf, diyan ka. Sige lang, sir. Salamat, sir. Hello. Padung na ko niya. Lagi. Nana ko niya. Yun na, ayaw pag nga ang TV ha. Gusto pa kong mutanaw. Lingkod dong Yusuf. Salamat ng Lourdes. Magbarog lang ko. Jesus, Ginoo kong Jesucristo, in taon sa mga tao. Labing siguro na asap tingali in tao'y mga Bisayaan ang nangamatay o nangaangol. Ha, Mary?
Mary? Uy, hay man to si Mary Dong Yusuf? Kuha sa gawas ng Lourdes. Jesus ko in town. Uy, naapay mga baktao. Naapay in town. Jesus, pagkaway kasing-kasing sa nagbuhat din yung pagpamumba. Naun sa naman yung taon kalibutan karon. Uy! Sister Moon, gusto si Manang Lourdes. Mga way kasing-kasing. Way pagbati. Way kaluoy. Nagbulit sila hugaw sa balaang dagway sa Islam. Andam na tingali alamesa. Mga una ta, Yusuf. Oh, okay ra ka, Sister Moon? Dako kayo kita kalabutan sa mga biktima, Yusuf. Pilipino sila. O Pilipino sabta. Dali na. Katalagsaon aning Kristiyano sa Madre man sabgod. Yusuf? Oh, Sister Moon. Sorry. Kaundong Yusuf. Way karne-karne kining baya. Ayaw kabalaka kay way karning baboy ang atong sudan. Oo, Manang Lourdes. Mere, wa ka mo tandog sa pagkaon sa lamisa, anak. Naunsa man ka. Nagkapilang ko, ma. Ayaw pa nung balinga ang nakita ni mo Dong Yusuf, ha? Ingon yun ni anak si Mary. Kung makabalitag mga hitabo sa mas na hitabo karos Manila, magsigi naghinuktok. Nya mo to dayon ang luha. Ingon yun ni anang akong mga anak. Bisan gani si Sandro. Nakakita bitaw ko sa reaksyon mo ng Lourdes. Dili yung kamukaon, Sister Moon? Unya na lang tingali sa udto. Mukaon ako, Yusuf. Ikaw, kaon pa, oh. Di man day mag-auto si Sister Moon ng Lourdes. Ako lang siyang ihatod sa ilang dormitoryo. Pag-amping mo Dong Yusuf. Dubli-dubli ho na mo ang pag-amping ng Lourdes. Salamat. Mere, Ma Lourdes? okay ra ba ninyong mga madre nga ingon ni Ana, ingon ni Ani ron, kauban nimo ang usa ka lalaki unya. Muslim pa gyud. Unsa may ngilad, ma? Pagpakatao ni Jesus din sa kalibutan, wa siya kipili. Tungod kay usa sa iyang pag-ani sa kalibutan, mauman gani ang mga magkasasa. Unsa nakakini si Yusuf nga buutan? At least, maghibaw makaila sa mo nga dunay Muslim nga buutan kayo. Diba, Manang Lourdes? Sige, nangutana lang ko ba? Lakaw na mo. Bye-bye, ma. Bye-bye. Adto na mi, Manang Lourdes. Sige. Di ilagay tibok Pilipinas ang nasubo sa nahitabo sa Manila. Tibuok kalibutan. Nahibaw sa bomba nga mibuto nga may patay og miangol og dagkang Pilipino. Samtang ni adtong gihapong higayuna sa Manila. Mao kini ang ayan ninyo mga disbelievers. Mao kini ang inyo mahitabo. Kamo na mga kaalyado sa Amerika. Kinahanglan mawa kamo sa kalibutan. Hutdon kamo og patay. Allahu Akbar.
My dear brother, Ibram. Allahu Akbar. Oh, liko diha sa tuo. Na-checkpoint sa unahan ug sa left. Okay. Turn right diha. Dito ra sa duol sa gibutan sa bomba si Rahim. Way kalibutan ng bisan kinsang otoridad nga dito ra ang utok sa pagbuto sa mga bomba. Nahimuot kaayong nagtanaw si Rahim. Apan naglabi ang kapungot, nagibati ngadto sila mga kaway. Balik din sa Cebu. Salamat, Yusuf. Oops. Bye. Kanyon, Sister Moon? Yes? Last na lang akong pagkuyog-kuyog ni mo, Sister Moon. Kay nauna-una ako while nagdagan ta ganina nga di maayo bitaw nga may kuyog ka nga lalaki. Kunya Muslim pag yun. Madre ka. Muslim ko. Kung grabe kayo nga ka-conservative ang mga Christians, ikaw na ibawsab nga mas grabe ka conservative ang mga Muslims. Kunya, madre ka sab. Husto ka. Husto ka, ayo ka. Pero nalipay kay ko nga gikailat ka. Kunya, nami ka. Salamat sa mga time nga nahibawan yun ako kung unsa gyud ka. Ako i-treasure yun ako kayo ang mubo na to nga panagsuot. Kay daghan mo kay ko nakatunan ug nahibawan kung unsa ang life. Thank you sa tanan, Sister Moon. Salamat, Sam. Salamat, Yusuf. Amping. Salamat. Ikaw sab. Amping sab, Sister Moon. Bye. Bye-bye. Di ko makalimot ni mo, Sister Moon. Thank you kayo. Ang siguradong sunod nga mahitabo mao kini. Nakaigos Las Manila. Mao nga posible yun kayo nga sa pagkakaroon magbuwag-buwag na sab kini mga demonyo. Ug mutagon sab dinhi sa Visayas o sa Mindanao. Tungod kay nahibaw sila nga sudsuron gyud ang tanang suok sa Manila sa tanang operatiba. Aron lang mailhan sila. Mando sa sekretary nga full alert ang status. Meaning full alert ang tanang kahimanan ug full alert ang atong pwersa. Ngana ninyo ang tanang pictures sa mga suspitsado. Now move! Walay duha-duha. Kining nagdasangan nga Abdullah, Muhammad, Jamudin ug Musa. Boy nangu sa pagpangumbas kaulawan. Mao na ang nadawat na ako nga taho bahay nimo og ni aning usa ka Muslim kuno ning bataa. Muslim siya, sister. Usa ka nurse? Yes. Nurse siya. Okay. Nahibaw kong palikayan ninyo siya nako. Yes, Sister Mary. Mauyo ka na ang angan nga mahitabo. Gawas nga lalaki siya nga pirmi na lang mo makita nga pirming magkuyog. Muslim sab siya. I know
Amo naibaw si Captain Sandro ana kay Muslim ang god. Ang nahitabo karong buntag dito sa Manila, Muslim terrorist ang prime suspect. Last na to ganiha nga gihatod ko niya dinhi. Wa na lain pang musunod, sister. Wa na cute. Og nahibaw sa mga akong maguwang ani. Wa siya'y pagsupak pero mag-amping lang ko. Og ang last mao ni palihog. Kung mahimo unta palihog. Hunungo na nato ang pagsangat dayon sa atong hunahuna ug mga puong nga mo dayon tag-ingon nga tungod kay Muslim. Tungod kay Muslim. Mao nga Muslim gyud ang nagbuhat sa ingon. Bugat ba gyud sa atong buot ang pag-ingon nga tungod kay Pilipino siya? Tungod kay Pilipino siya. Maong Pilipino siya. Mao kini ang kalibutan, sister. Dunay bati, dunay ngilad, dunay dautan. Doon na say buutan, doon na say maayo, doon na say matarong. Sama nga sa mga Kristiyanos pagkakaron tingaling panahon na, jutay na lang ang mga buutan kung itandi sa mga dautan. Mauusab sa mga Muslim. May mga dautan, may mga matarong o buutan. Sa akong pinubre nga pagsabot, kung di ka mahimugso sa Pilipinas, dahil Pilipino ka cute. Ang dili lang yun na ko kalimtan, mao nga giluwas ko ug usa ka Muslim. Usasab na kay ang hinungdan ni Adto mamisubra ka na sa Ang katungod sa mga kabus mo ay akong gilabanan, sister. Migimok nagmaayo sama sa mga hugaw ud ang cancer sa korupsyon sa atong nasod. Igo lang kung mihatag nimo sa usa sa mga prohibitions nato, Sister Mary. Ug wa ko makig-ergo sa mga kasong politikal sa atong nasod. Ang ato dinhi nga ang labing importante mao ang kaluwasan sa atong mga kalag ug seguridad. That's all. Ug wa na lain pa, sister. Sorry, Sister Lucy. Okay ra, oy. Ako anday, sister. Dili ka na mag-community karon. Kuwang og teacher ang 4th year high school, Section A, St. John, sa atong university. Absent si Sister Martha kay gilantan. Unsay subject palihog, sister? Kadaghan sa mga bulsa ug sipil ang bago ko yarahim. Uy, nangahog nun ang mga soda. Kadaghan sa mga passports. Upat ka mga passports. Ang mga ngan Abdullah, Muhammad, Hamudin, Musa. Kinsa man yung mga tawala? May abot. Thank you. Sige, yarahim ka ron. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa binhi. Kinsa may tag-iya sa mga passport, magari, igsuon. Napiton gyapon ka muna mo sa pagsunod sa man pa mga sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary Ogyosos. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Alcina Bakita, Spinner Nelson Tantano,
Recording Engineer Akilos Hilson. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.